A few moments later. Good morning guys. Sa kog luto sidaan, ipapagabril. Sabaw. Sabaw kog isda nga kanang tilugon, ang ibutangan o kamunggay. Karong lami isang higop-higop ni kamunggay. Ang butangan o kamunggay guys ya. Manihang isagol kanunay kamunggay. Balag mga upaw rin kamunggay dahil sa mga deeh. Yes no, dahil pang abutangan ug lain na pong utan. Ada pipichay guys. Ya, napang butang pichay ang maniin. Ang sustansyado isang mga pagkain. Yes. Sa jukog sabaw kay gahapon. Pag ngadto na mas ospital dugay kasi may nauli sa atong orasa. Ngadto mi gahapon mga alas City kapin minilarga dari. Abot mi dito alas 8 kapin. Kaya ang sakzanan dadto dugay in taon pen may huwat-huwat. Aso gani kay dahiban ning labay. Namotong manggihanzo nga dadto sa papagabril sa kanang naay tapad sa driver. Motong na hinahinay ragdagan. Salamat ka Adjo. Taga-dawis to sila nga ban. Kalipat ko pangutanan sa tuingan basta taga-dawis to ag tag-idja kung may nag-drive. Salamat ka Adjo. Now, nakauli mi dari guys, alas 3 na. Kinaghuwat pa ming doktor. Dugay maning kuan si doktor. Dugay mi zaning abot. Maghihuwatan gazid. So at least natangtang na agad tong mga kuan dari skilid ni Gabriel katong day may hose nga nakakabit o katong na mga kuan sa izahang samad katong gi tahi. At least nakatangtang na. Karon magluto ko diyang sudaan pamahaw para na energy. Maghigop og sabaw. Butangan pa na kamunggay og pichay. Isda nga kanang tilugon man sila guys. Mutana mo sa isda. Lamiin diyang isda katong mga color pink. Pink man ang color. Kaya nila. Tilugon ko nun yung mga isda guys. Bukaw na siguro ni. Ay, di na guys. Bukaw na. Ay nga na isda ba na. Saan pa dyan nun? Yan ang ilunod rin ko an. Pichay. Pader. Ayan lang pichay guys. Ang pichay. Lunod na natin ang pichay. Yan na guys, luto na. Karang tataot ko na sa papagabril magkaan kay mo inom pa sa tambaw. Luto na itang isda. Para mapatanahon na na guys. May mga dahon-dahon na guys ang ibutang kamunggay o pitsay. Ito isira. Okay. Good morning, Father. Good morning. This time pamati. Pintahan na. Binta na nga nagatong nagbitay-bitay nga hose. Itong naay koan. Guys, dihay sa zoning ari kaning kuha in taon og sabon. Good morning. Salamat ka Adjo. Og katong naay dako nga pabkon gikuha pod. Salamat ka Adjo in taon. Wa pa na mahapiti ag ninang ni Kim kuha tog sabon nga ingani. Nakabuo ka ni hapit na to sila. Salamat kasi ka Adjos, mga nanguha na dari, gamay na laman. Manghuha pa kong daghang nga ni guys, hindi pa utang. Ano lang na yung sideline. May 9 taon ko daghang mga bayro nun. Bayro na naman sa mga kurinti, bayro na naman sa mga tubig. Ginoo ko Lord. Kaya palagi na ng powers guys. Napay nabilin, dahil duha ka powder. Duha na lang ni ka powder na bilin sa pautang. May mamantong napinding in town, kaya dito mis hospital. Gadapay shampoo, duha ka buok. Gadapay pahumot. Kuha na naman yung nabilin sa pahumot guys. 4, 5 man eh. Nakuha nag-isa. So 4 na naman yung nabilin. 4 na laman. Kasi ang taon itong mga utang diha. Utang na yung taon mo. Hudta yung taon nag-utang. Kaya aron sunod buwan ako sa ligan. Aron makabayad ko sa amang tubig o kurinti. Napay amang shampoo. Duha na raman rin. Dapay ko tap nga kari guys panghinlo ay sa nuduro nato kani isahan ni pabili ning isa kay ang ihinlo dato sa amang kuan kana hurot nagaha kari na laman ha sa dapay roll on
tulo ka buok mo lamin na nangabilin guys. Salamat ka dos mga ning kuha. Salamat ka dos mga ning utang dari. Thank you so much. Kung manguha na pagkudad to, hang i-stack dari hang ipautang. Nga na naman sad guys kay di mo ko basta-basta makapanarbaho o ganang asladyo di man na mabizaan sila sa papagabril dari kay di man pwede maglihik-lihik yung taon na spader. Ay, good morning mo pa pagmatas among dalaga guys. Good morning Kimyat. Good morning, good morning. Good morning, kamusta ang imong tulog? Kamusta man imong tubig? Kamusta man ang tubig ni Kimyat? Maajo? Maajo? Muta-muta pa man lagi ka. Kamusta man ang imong katuog? Maajo ba? Lami ang imong katuog? Itugnaw ka? Panudlay na. Anong gwapa? Ikaw bantay ni Papa kay mag-work si Mama. Ha? Bantay kang Papa kay mag-work si Mama. Ha? Ha? Sugot ka, ikaw bantay ni Papa kay work ko. No? So guys, di dyan pwede bizaan pa kay kuan. Di man pwede maglihik-lihik sa papagabril dari. Magughat. Nga nila madihang kuan guys. Paagi. Mag-deal kung maingani mga pautang. Madyo maningani kay pwede raman na i-post ato sa Facebook. Pwede raman na i-post ni dadto magpautang dito sa mga kaila. Kana pang tarang mamayad kay kung sinisyon nandiya pagkupaningil nandiya wala ba ko isapal pastilan Ginoo ko. Yan na guys, mga laman mo mabilin. Duha ka powder. Duha ka powder nga kari dia. Duha ka powder na bilin, duha ka sabon, duha ka shampoo, isa ka ingarita, tulo ka roll-on, 4 ka pahumot. Mana lamay na bilin guys, ako dyan ipatilok siya upa utang, manguha na pagod dito, hanap pang ipautang dari. Salamat in taon na to sang kuanan kani sabot ra siya. Salamat ka Joday. Guys, sana pa kan Papa Gabriel kan tadtaud. Chillax ako na si Jalad po. Maho guys, anong pakanas Papa Gabriel? Kung inam nagtambaw karon. Kana isda guys na. Nga, tilugon ha. Ang kana ka ano ba tong bi? Pero Ito nga. kana pa. Maho tanin jo. Yan, gana. Maho tanin jo tanan guys. Ganahas kim-kim og gulay batong. Sakto ra pag sabaw. Anad na pas Papa Gabriel guys. Kaon naman si Jag ka ng tabang. Saan pa dir? Pero maulian ang lawas. Higo ra mazid ka. Hindi laman nga na magazid na guys no. Mangkan ko pichay. Piktuhan lang magpangdungog ni Papa Gabriel. Maulian na siguro na pa. Ha? Pinuhutran eh. Dagok ang danggan. Dugok magizang danggan. Hangin siguro na. Pagkaan na. Yan pa na. Ngaon tanin jo. Maho tanin jo. Maho tanin jo tanan. Kaan day? Kaan lang ga? Inita pichay. Init ang pitsay. Sabaw day. Meeting day ko karon guys. Lakay gail. Kado. Dami kado. Sigoy asin. Nanay asin gamay ra. Wala pala bii guys. Kay hadlak lagi kumukuan sa mga parat. This is very good kaado guys. Agamang dalaga. Wow. Lami day. Kana kaan sa gulay bi. Pwede ni kan ana? Kana kaan gulay. Lami na pichay. Kana. Very good. Kimia tarmo dake. Among sudan puti may. Ko ang kanang etlog. Fish. Itlog ug fish. Wow, lami aman to. Kana lami pa na ata gulay ug fish na. Ngani nga sidaan guys. Aw ngani isdaan na. Gama man si Tilugon. Tita Ali. Sudan na. Gama si Tita Ali sidaan. Ang magama pud tag atang sidaan. Gama ko na dyan Tita Ali ug sidaan. Nida. Katong patatas. Lami. Sagdi ka maghimo tag ingat to. Para makatilaw mi. Papa, ang di mapilis papa kay pretuhon man. Basta mga mantikaan, di na dyan pwede sa Papa Gabriel guys. Kaya maglain agizahang kuan. Pwede Diyan, manggoto mag- ni Jama. Hmm. Pwede manggoto ni Majay kuas doktor. Mga mantikaan, bawa na dyan ni dyan. Pwede to ni Jama. Di.
Nami man yung isda guys nga nila tilugon. Ang tilog. Kaysa kakaanagwas pa pag-Abril. Sige, higo po sabaw pa. Nga antanin Jo. Wa maluto si mama. Na, uy, ito ah. Tapos Kuya Gael nagbakiros kuan kabaw kay unsa pa man pala si Jang klase. Karong buntag meeting ko ni Ja. Sa eskwelahan. Kasi card kuan na. Hatag na silang card. Karon. Batong. Uy, batong. Magkarohan tao umuwi ang Nakutit ang batong man. Nakutit ang batong. Kaon. Kaon ba to? Kaon sud kero. Wan, si Kuya Ken sa Jotog Larga guys. Ito na nagbaon pud to. Minday. Egg. Nahan mas kim itlog. Nahan pa sa gulay. Very good. Kan, washan man na siya guys. Kaya very good ka bata guys. Kaan taon si Zagutan na. Mupadar sabaw-sabaw, isda-isda ra karon. No. Baboy. Sunod ingon man si doktor guys nga mga 1 month gikan sa jang opera isa ka buwan. Pwede sa mukha ano ginahinay og kanang unod. Pero kanang lat-on lagi siya unod sa baboy nga ng mga karne ba. Pwede na kanang ay pahumukon. Unsa? Tumayo uno, pa kagtin. Daging itang tanang pamilya. Kay Ako sa tagbera, masugod mo, tata, sugod uno. Padong nga rin. Bye. sugod ko na ini kamayo ini kamayo guys kay daghan magpista palit na lamang ko ng tent kay magsimig pamista pastay lang Ginoo ko Lord. Isa ka buwan pamista libre nagbugas di na ta magpalit guys no. Para Uban ka Kim. kan ano wakwak. Para kan ano para kan ano unggoy. Mahotanin so mahaw. Kay namang ingnas Kim nga kumbatis ma mag-vlog, kumbati ka tag video kay arong makapalit ni mong kinahanglan ng darisbay. Bate. Kapayat may bugas, kabayad may samong kuryente ug tubig. Kumbati may vlog, ingay mas Kim kumbati. Bate ma. Ngayon basta pag Gabriel, palit na lamang tent kay inig kamayo uno. Hantod katapusan na may pista, masila man nagpamista. Namasta si papa. Ginoo ko Lord, tayo baga sa'yo. Kugig pamista kapoy guys. Adjo. Mahota. Kami mo po sabaw. Sana po. Masog man na, nag-aman na yung taon pag Gabriel. Sa luwag. Ha? Sa luwag. Na dyan, ano, sa taod, katasan ka, ano po? Busog mo rin kinang taman daw. Dali ako ng busog. Dali ka mabusog, pero dali ka pagkakatasan. Mga sagdak-ang kung ininit na to, kay madyo ng unza, iniglakaw na ho, katasas Papa Gabriel, magtimplar, sa darig Milo. Palit lagi ko sustadjin, kaya nizang ako anan. Milo may isang ganahan. Hangin ang palit ko binder, di pa sa musugot. Ano yung palitan unza? Init. Ha? Init. Magmuko. Di unza papalit, kay magmuok, unza ko nung hinugis ang samad. Pang kuan, ramaguto pa, pang protek, arong di mo kuan ang imong samad, buka. Anang kuan lang unza dato guys. Masukuro man sa magtuman kong palit. Kaning gawas na. Doon sa ganahan datos. Ganahan si datos doon Para na adyo ba? para lagi maadyo. Hindi na palit ko binder pa kay rong kuan mo kuan. Dah samok ko no. Gasto-gasto. Gusto. Matagay ko Ayun laging taong di makuan ang isang samad ha. Tagay ko to slot. Ako. Guys, may uno hantod katapusan. Tata arong libre ag kuan, libre ag konsumo. Yatang palit ko gas. So guys, uy, ningkamot ka ko guys kay wa ba may trabahong basak. Ningkamot ko dari video. So mga na may sweldo ginagmay makapalit may bugas, nakakasutabang namang ambi. Wow. Guys, magkaan ako kay murag pas mo dilab na ning labas na ni ron. Kaya lamang ko sabat.